Mare, Kap, bigbigat man nga dakatuin kap. Kape dalati kwa. Pangko damagin kanyam. Papaya ka man, bigat pa ni atan kap nga. Kwan, Hit kasanok yun, nagriri ni kwa. Napan balay. Ni papay. kumari nga Gloria. Oh, Napan mo kano yung picture aji kwa. Aji mula na. picture. Ngayon aji na perde nga mula na aji nga natuyot. Kaya apay, niya ko man yung picture ko. Kit mapamo kano yung pagpakita aji kwa ag interview. Api kas aji nga. Yung pakita na ni parehas kano di picture picture mo. Kaya apay kaya siya mitimun una. Kit mula na mi aji mare api kas aji nga. Napan na in-report di hindi kwa tala tuyot dati maalam na kano nga kwa kwarta. Oh, Di sungbat damit kanu di gini gini interview kit. Di naala dati kwarta na detan ano parehas na mi di picture kanu di kwa nagan mo. nya. Saklaman nga dagdagos ti tinarget yun kit. Apa iso na lang ay ti nakwa. Di damit pirmam di mare ka makalusot. Nya mi atan mare. Si kamit picture mit di mula ni ko mare nga Gloria din pa mo yung picture nga kwa hindi kwa ti kalami ti isin. Kalami ti assistant. Apa nga kas di mare? May diata kas na ramin mo mare. May ulit na di mare ta. May tikas ta gualim isublim na di kwa mare. Kwartana. Kwartana di mo kanya jay. Pasensyakan akap ta. Kwa? O may iro sa baling nga maipicture ko nga minin. So nga, jay, kuman na natati picture ako na. No, jay, kwarta mi ti bagbang kap. Awan. Kit bayadam aja kita mo bling kwarta aja. Ki isulang garmit ti jay ti kon kap kwarta mi nabati ajay naanak jay. Nya miatan mare isublim aja mare ta madiata. Aga picture ka mo nga kanya tapos isupi report mo madia. Ki sukatak to ano datu kwarta kon kap. Amo mi nga mula pa mo report. Nya midiatan mare. Madiata mare nga ramid mo. Namululitin aja ita na alas tias ta. Pay kasunong mga napanunot aja mare. Ki awang garut iti kok di isu ti picture akon kap. So ti picture akon ajay kwan kumandan. Apay nalasin na lang man nga di kumanda di jay kap. Dig parehas ko di picture mare. Pagpadpada di picture na di picture mo. Nga pa nyo nire-report jay kwa. Sobrami tininta na kadamit niya nalaing di kumanin. Parehas kami nagjanan mitin nagpicture nga rudin. Pagpadpada aja mare. Hanggang aglibakin. Kay pagpasensyakan akap ta kwan. Iya nga rud ngay ki nagastok mitin jay kwan na anak jay. Nagalas ata ka ramig mo mare. Ang kwa. Nanto nga maululitin akap. Sensyakan Alas nga kita kuin. Ngunyan ti dapan panunot mo mit amare nga ba mo yung kaskas dyan. Pero ti kwa ni Mare Gloria, agri-riri. Si sukatak to alatan yan to no da kwartak. Adi lang ti kwartak nga kwa. Sumilakas lang alag, pare siya gidi kwa, dagang kwartam. Pero mi ti pagkatgatang mo di kwa, nga mo bigyan mo kwarta dyan. Pamig sa sarong ba di kwa, para siya mga suwang tip. Mo bigam di kwarta di paggagatang mo. Ya mare.